Isaias 2:3. Okay, Isaias 2:3. Unsa may atong basahon na ahi na ka mo butang sa imong pangutana? Okay. 2:3 nagingon. Og ang daghang mga katawhan mangadto og manag-ingon o mari kamo og manungas kita sa bukid ni Jehova ngadto sa balay sa Dios ni Jacob og kita pagatudloan niya sa iyang mga dalan og manglakat kita sa iyang mga alagianan kay gikan sa Sion mugwala ang kasuguan og ang pulong ni Jehova gikan sa Jerusalem. So unsa may imong pangutana ni Igsoon? Kana bang mga dalan, Pastor? Nagpasabot, kana mga dalan, pasabot, mga daghan na dalan ng Diyos. Kining dinis versikulo 3? Oo, nagpasabot mga daghan dalan Diyos, nag-ingon mga dalan. Og ang daghang mga katawhan mangadto og manag-ingon o mari kamo og manungas kita sa bukid ni Jehova ngadto sa balay sa Dios ni Jacob og kita pagatudloan niya sa iyang mga dalan. So unsa may punto nimo ani Igsoon? Ang akong pangutana, Pastor, daghan ba na dalan ang Diyos kay naging mangadto kita aron pagtudloan kita sa iyang mga dalan. Actually, ang akong pangutana, daghan ba ang dalan ng Diyos? okay, daghang salamat na Igsoon. Nagadepende na siya sa context nga pagasulti Igsoon mahitungod aning dalan kay muyong gikagdalan naman say dalan Igsoon nga nag-refer sa gitawag nato og moralidad na nasa dalan nga nag-refer sa mga etiko nga pamaagi. Tagante example, kining usa sa gihisgutan nga mga moralidad nga nag-refer sa dalan. Diri sa gitawag nato og Salmo 119 bersikulo 1 nagingon. Okay. Bulan sila nga mga hingpit sa dalan nga nanaglakaw sa kasuguan ni Jehova. So imo makita, naghisgot siya dinhi og dalan nga hingpit nga nanaglakaw sa kasuguan ni Jehova. So imo makita dinhi ang word nga dalan iyang gi-apply didto sa moralidad nga mga pamaagi. Kay for example, ang 10 Commandments gitawag man na siya og moral law, kasuguan sa maayong pamatasan, dili ka magpatay, maayo na nga pamatasan, di ka mangawat, maayo na pamatasan. Dinhi imo makita Igsoon bulan sila ngan mga hingpit sa dalan nga nanaglakaw sa kasuguan ni Jehova. So dinhi gigamit ang word nga dalan sa moralidad nga mapaagi, mga maayong pamatasan nga makapalagan sa kasuguan. Okay? Nasa usa ka punto nga gigamit ang word nga dalan Igsoon, kay daghan mang application sa paggamit sa dalan. For example, Juan kapitulo 14, bersikulo 6, no? Nag-ingon diha nga ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan kundili pinaagi kanako. Diha na sab makita nato nga ang word nga dalan gi-apply ngadto sa kang Jesus Christ, no? Adunay mga figure of speech Igsoon nga gigamit na aron muhatag og dugang nga pagpasabot. Og nasa dalan Igsoon nga daw maayo tan-awon alang sa usa ka tawo. For example, Proverbio kapitulo 14 bersikulo 12, adunay gipahayag dinhi, adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo apan ang katapusan niini o niana mao ang dalan sa kamatayon. So nagisgot sa di siya og ang word nga dalan diri gigamit sa gi-apply ngadto sa gitawag nato og destiny. Na ay destiny nat sa usa ka tawo Igsoon nga paingon siya sa kalaglagan nga asay destiny Igsoon nga dito sa gitawag nato kadaugan. Mo man gani nga sa pag-apply sa ngalan Igsoon, daghan ang ato nga tun-an dinhi nga unsa may but gipasabot niya na. Okay? For example, mingo ka og Jeremiah chapter 6 verse 16. Aduna say gingon dire. Mao kini ang giingon ni Jehova, tumindog kamo sa mga dalan og tanawa og pangutana mahitungod sa karaang aligyanan kung hain na maayong dalan. Lumakaw kamo niana og makakaplag kamo sa kapahulayan sa inyong kalag. Now balik ta sa imong giingon sa Isaias. Okay? Ang Isaias Igsoon kapitulo 2 bersikulo 3, kung imong tan-awon Igsoon, naghisgot kani sa saad mahitungod sa katapusang mga adlaw. Mamanggani nga pag-abot sa 3 ningon siya og ang daghang mga katawhan mangadto og manag-ingon o mari kamo
og manungas kita sa bukid ni Jehova ngadto sa balay sa Dios ni Jacob og kita pagatudloan niya sa iyang mga dalan. Dinhi gigamit ang word nga dalan sa mga maayong binuhatan. Okay? So dinhi nga punto sa versikulo 3 gigamit ang word nga dalan sa mga maayong binuhatan. Actually, daghang word nga dalan nagadepende sa context kung asa nato ni siya mapahapak. Okay, balik kanimo Igsoon kung nakay follow up. Ang tanang dalan, Pastor, ang mayo o dili mayo, iya na sa Ginoo. Okay. Ng mga dalan. Okay, naidalan igsuon nga, siyempre, dili na iyas Ginoo kato akong gibasa ganina sa Proverbio Kapitulo 14, versikulo 12. Adunay dalan daw, matarong alang sa usa ka tawo apan ang unahan niya na mo ang kalaglagan. Of course, dili gid na iyas Ginoo. Okay, dili man gani mo tugot ang Ginoo nga kita malaglag. Pero naidalan nga diin atong gilantaw matarong nga lantaw na to. Pero sa unahan na niya na ay kalaglagan. Mao bitaw nga ang kining pangutana pastor or Seventh-day Adventist, diri ra gid mismo basa. Ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist maprubahan pinaagi sa balaang kasulatan. Kung aduna may pagtulunan nga nagtudlo sa radyo o sa TV, nga ang ilang pagtulunan dili maprubahan sa balaang kasulatan, ay siyempre mo na dalan igsoon ngadto sa kalaglagan. Kay ang ilang mga pagtulunan dili iyas tao kundi dili iyas Ginoo kundi iya sa tao. Okay. Follow up, Igsoon. Okay, ang ato ba punto ba, Pastor? Kining giingon sa mga tao nga mga dalan. Kining mga dalan, nagpasabot lang, talang dalan. Dalan nga matarong, dalan nga dili matarong. Tungod kay ang tao, dili na makahimo sa iyang dalan. Kundi ang Diyos lamang ang nagtagdo sa mga dalan nga gusto niya na sumayon sa tao. Sumala sa Isaiah 2:3. Kaya nag-iyon ng mga tao, mangadto kita, aron tudloan kita sa mga dalan sa Dios. Tato pa, ang dalan nga dili matarong, o ang dalan nga matarong, iya gyapon sa Ginoo. Pero ang tao lang, magpili siguro. Dini Igsoon nga imong mabasa, wala man ni maghisgot o dautan nga dalan. Busa dili ta makaingon nga kanang dalan nga iya dili iyas gidaw kanang dalan nga dautan iya gyapon sa Ginoo. Kay kaning Isaiah 3:2, wala man ni maghisgot og dalan nga iyas dautan. Ang gisgutan dinhi ang dalan man nga iya nga mga matarong nga mga binuhatan nga iyas Ginoo. Okay, salamat. Salamat, Pastor. Salamat. Kay dili nato i-incorporate ang dalan nga makadaot dinhi sa Isaiah 3:2 kay wala man na nagisgot og dalan nga makadaot diri. Wa sa ni magisgot og dalan nga dautan. So how come nga iyas Ginoo pati ang dalan nga iyas Yawa iyas dautan? Okay, dagan salamat, Igsoon. Salamat. Okay, dagan salamat. Salamat kayo, Pastor. Salamat. Okay, dagan salamat. Okay, dagan salamat. Actually, kaning word nga dalan, Igsoon, sa English, ang uban na word nila og ways. Apan kung tanaw nimo ang Hebrew word nga pinalungan na nagikan sa Hebrew word nga direct. Ang word nga direct, Igsoon, nagpasabot na siya og direction. O, sa ato pa, ang mga matarong kinahanglan aduna gid siya direksyon. O ang iyang direksyon nakasubay sa kabubuton sa Ginoo. Okay?